Hi everyone! So I'm here at the old airport kay mag-exercise tayo sa umaga. So it's been a while nga nakaari ko diri sa airport, no? So kung ani man gid big airport, dili gid ko kataak ani kay runway na ni siya. So karon gihimo na siyang exercisean sa mga tao. Okay? So mag-exercise tayo tuwing umaga. So na ako sa old airport kay mag-exercise kunuhay. Time to do some exercise. Okay, so ano no? Ani na ang mga tao mag-exercise. Unsa man to akong naligsan? Okay. So this is the old runway. Gihimo na siyang market something. So ngita sa pagparkingan. Okay, so mauna ni siya. Ang old airport na daghang mga baligyang tanom, mga food stalls. So we'll check it out later. Okay. So mauna no, hinagsod nimo sa old airport, daghan kaayong mga baligya na tanom. Oh, na mga cactus. Okay, bromeliads, bombil, crotons. Okay, napoy. Oh, daghan kaayong mga tanom, mga baligya here. African talisay, mga philodendron, cypress. Okay, nagkalain-lain lang no. Okay, mga tanom. Ooh, yellow bell. Magtanom tag yellow bell ya. Giling kay okay, so maonin no. Daghan ka ang mga buwak. Oh, nice kaayo nga bombil. Oh my god. Okay. So mga bombil, namuwak jud siya. Okay. Mga lemon. Okay. Bombil again, mga crotons. Talisay. So, daghan kaayo. Daghan kayong baligyang tanom diri. Okay. Okay. So, murag abre na ang mga painitan. We'll try to see kung makakaon ba may Puto Maya o Sikwate ani. Naapo diri ang mga bonsai. Okay. Sa Bawal Bonsai Society. So, nindot kailang mga bonsai. Okay. Against the light na ni. Kaya hayag na ang adlaw. So mo ni mga bonsai no. Okay, sa Bawal Bonsai Society. All Birds Unlimited. Na po diri no. Mga maligya og mga birds. Nice. Hello birdie. Okay. So cute. Hi. So naade po yung mga baligya nga birds diri. Okay. May rabbit. Unsa ni siya? Mini zoo or something? Ito pa dito oh. Basin baligya. Daghan no, early in the morning, daghan kay mag-walking diri. Okay, maabot dito. Mo ni ang pinaka runway sa una sa old airport katong Tagbilaran Airport. Nya karon kay tuan naman dito giusa na sa kuan Panglao International Airport and domestic ug international arrival. So kani siya gihimo na ni siya multi-purpose runway, dire ang mga events, daghang mga baligyang tanom over there, daghan na pa dito. May mga food stalls.
Okay? So I think this is 1.7 kilometers or basta more or less. Okay. Maayo ni siya walkingan every morning, no, sayo sa buntag. Daghan kayo mag-walking diri, daghan mag-exercise, mag-biking, no? Gihimong Chinese garter. Nice kayo ang cloud formations today. Dito sa bukid, oh. I think, unsa na siya? Maribuhok? Yeah, bukid sa Maribuhok. Really? Valid, no? Maglakaw na ko kay gikapoy na ko dagan. So diri you can do anything you want. You can bike, pwede maglakaw, pwede mag-jogging, pwede mag half run, half walk. Okay. Oh, choose your style. Suit yourself. Kuan pud mi mura og back and forth 3.2 kilometers. Ha, mura po kag nag-marathon, fun run og 3 kilometers. So, paugnat sa kusog. Kinahanglanon gid itong lawas, especially kay labi nag mga working 8 to 5. Usahay wala dyan exercise kay sige naglingkod. No? And the studies showed na magsigig lingkod, mamatay ta. Dali ata na mamatay. So, mag-exercise ta. Kaya nami pa ang mabuhi. Kuan po. Nami po ang feeling kung maka-exercise ta. So, aning tumoy-tumoy dapit sa runway, gi-convert into a mini hospital, isolation area or something, basta branch sa Governor Celestino Galliaras Memorial Hospital. Okay. Off-site hospital. So, mauna na ang end, no? Okay. From end to end, gitaan ni ron. Oh, nice kayong sky today. Okay. Hi, kuya. So, na-warehouse din, ha? Okay, naapa ang moon. Nag-abot sila sa sun. The sun is over there.
Okay. So, napangun. So, ikan kimis tumoy sa runway. Balik na sad for another 1.6 or 1.7 kilometers. Okay. Ug mao na po ni ang view pagbalik. Ay warehouse. Mana ang off-site, no? Another view sa off-site hospital sa Galiares. Okay. Sa Facebook ra nako makitaan sa ilang mga post ni, but now personally nakita na gid siya. Nako. Naagi day ang off-site hospital diri sa Old Airport. Okay, over there, murag na ay motor alley or motor circuit racing area. Doon tatok. Dito no, mga ligid kay pang racing something sa mga motor. So I'm 5'1", so this must be 9 feet. Ano nino? Ang motor racing alley, circuit racing alley. Okay, so party siya sa Old Airport, no? Okay. Ito ang main roads dito, so mark side ni siya. Side road. Wasin og kanang ani mo lang landing ang mga helicopter sa una. Okay, murag ngani gud tingali. That's it, no? Okay, so that's it for today, no? I was able to finish 3-point-something kilometers today. Running, walking, pero mas daghan ang walking. Hal-hal. It's my first time since my operation nga naka-walk og 3 kilometers. Okay, so I'm feeling good. Okay, thanks for watching. Bye. Okay, so from end to end. Ay, mangita na ko og Sikwate og Puto Maya adto og naa pa ba. Uy, isda. Okay, bangus siya. Favorite nimo. Pila kilo, madam? 20 la bangus. Palita? Palita. Duha? Pila mo? Your favorite. Okay. Favorite diyan doy. Lagi? Agilog sa tiyan. Mao. Duta man ani oy. 206 naman. Oh, sige. Way kalula ani. Ha?
Unsa ni? Kaning isda. Sasa. Pwede mo na uno no? Okay. So mo ani no sa entrance dapit na mga arko-arko ani reminiscent sa Sandugo 2022 festival no. Okay, pero karon hangtod karon naagya po na sila yung mga tinda. Nya sayo pa man sa buntag so wala pa nag-open. Okay. Okay, Sikwate and Puto Maya at the old airport. Sikwate. Init. Napasok. Puto Maya. Mga on. Kaya wa mo ka magpalit og itlog. With a spoon man. Ang dali.